Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko diri, ma'am. Bakit ko ka-impact diri? kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinigong lab. Sure ka? Magkasalita. Nagadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasib. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing adalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpahad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi, bagong bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong suking ti paminaw nga nagpatawag sa nga Arian. Dear Priscilla, suki ko niyon ti paminawan sa radyo ug online streaming. Sa mayasama na kong OFW, makahatag yun og inspirasyon ug ingon man pagtulunan ang inyong programa nga Bagong Bayani, nga nagsentro sa kaagi ug kasinatian isip usa ka OFW. Ang akong suod nga higala sukinti paminawan sa inyong istasyon, suod sa dugay na kaayong katuikan. Siya ang nagpaila kanako sa inyong istasyon ug midasig sa pagpaminaw. Tuod man, nakagusog ko sa inyong mga programa ug balita. Hinungdan nga nagpadako sa akong kaugalingong sugilanon o kasinatian isip usa ka OFW. Tagualan ko sa pangan nga Arian, OFW sa Saudi Arabia. Mahadlok man ko, Wilson. Nga mahadlok man ka nga. Di mati ka pasagdan. Kasabaan niya akong mama nga nag-live-in ko din, Aw man ang hitagtarong si mong mama. Nah, mabalakay noon tog maayo. O gusto pa, kay bawo na baya ka nga dili mo sugot si mama nga mag-live-in lang. Labi na tos papa. Namatay na ra ba yung taon to? Lab, di ba man nato kaya good nga magpagkasal? Wa pa man tayo tinigom. Asa ra man gunaon, makatigom na ta. Aw syempre, bakas lang gid ka. Kung ako lay pabuton, dili man sa ko ganahan nga magpakasal pa. Kinahanglang mag-ilhanay sad gyud ta. Kay na, lisura ra ba pagpaanol ron Oh, Gawas nga dako og gasto, hasol pagid kaayo. wa pa ganit ta magkasal. Nulmit na may imong hisgutan. Kapiha sa nimo laboy. Praktikal naman gud ron, lab. Kinilang gid akong ginikanan mo'y kinaraan kig style ba? Bawal mag-live-in. O kung mag-live-in man gani, kinahanglan nga kaslon gid na. Pero ako, di man ko ganahan. Awa to basabto nimong mama na lab. Imposible sa kayo di siya kasabot oy. Dili lagi na pwede, Arian. Saka ba? Kung buhi pa tong imong amahan, sigurado gyud ka dili gyud to busugot. Ma, wa naman kay mahimo. Kay nag-live-in naman mi. Unsa? Ang tinuod, manangit pagid unta ko nimo nga mag-live-in namin ni Wilson. Pero kinahanglan naman ko mopahawas kung giboardingan sa syudad.
Kaya wa naman ko muabang dito. Wa ko'y choice. Niipon na lang ko ni Wilson. Pagkahanggaw baya ni mo, oy, Arian. Nagbuot-buot ori kag desisyon, no? Sus, kung niya pang imong amahan, nakulatahan na ka. Ma'am. Ay, kung tawagag, ma'am. Kidili ko maestra. Mama sad, uy. Ay, sorry, ma. Ayaw pagmama na ako kay wa pa mo makasal. Ma. Day, may pwede na kong isang pitsi mo, mama. Sangpita lagi ha. Unsa, Arian? Buutan baya akong mama. Pero strikta gud siya bahin sa relasyon. Kay lagi, wala ko'y amahan. Siya na lang ang nag-inusarang mugiya kanamong iyang mga anak. Sa amo man kong kaliwatan o ingnuntang nagsubay gud si mama sa kinaraang pamaagi nga kaslon gud una sa dili pa magtipon o puyok. Apan lagi kay gisupa ko kini, nasuko gud siya kanako. Tuod man, dugay sa ming nag-live-in si Wilson, apan subo nga palandungon nga wa gyud ko mamapdos. Unsa gyud kay problema nato no, Wilson? Wa man gyud ko mamabtos. Bitaw labay. Itsa kay dunay diferensya na to, no? Ako ba ka o ikaw? Pila na sa takatuig nga nag-live-in. Pero wa gyud. Basi na hugwa lang kita makatiming. Gibuhat na bitaw nato ang magkwenta sa pizza. Kung kanus ako ma-fertile. Pero wa man gyud kihapon. Love. Tayo kay maayo kung mapacheck up ta. Pwede sad, love. Sige, magpa-check up ta. Ubod ka ng way anak, pre. Di na pwede na ko. Lagi, pre. Lagi kayo, eh. Pila ka tuig ni paabot nga magkaanak. Pero, ayo. Way ayaw na yung kaipon, pre. Di mo na makataganak ni mo. Lisan ba na ni mo? Pre. Dahil na sana na magtambag, pre. Sino, dito na. Huwag na igamit. Pangutanong na gabi. Dire ka gana nga magkaanak. Ganaman kayo, pre, oy. Wala raw nila. Abi po lang baog ka. Simbago ka, pre. Uy, pre, pamena di ka na naigigamit nga contraceptive na imong kaipon? Ha? Oo. Sa'yo pasabot mo, pre. Basan ba o walang kakipaw? Nagamit ang contraceptive si Arian. Gitago lang na niya ni mo kay hindi na siya gusto nga makaanak mo. Imposible nang imong nauna-unaan, pre. Pareho naming gusto magkaanak na kayo. Balagin may tagayos Ginoo. Asus! Kisin na bo. Nga, ipatuon lang ka ng Ariana na, be. Di ay tinood, di pa na siya gusto nga mumabdos. Di na siya gusto madaot ng pigyor. Ikaw, yun, pre. Oh. Imo mo siyang giakusahan sa Ariana na. Realto naman rin ako, pre. Kay mo na tabo na mo ni Ana, baya mo, nilumdum ka. Late na lang ko na ibaw nga, mo na din na. Kay di ay, doon na siya naibgan sa ilang opisina. Iyang ka-office-mate. Mo din na di siya gusto mo mabdos. Basta kung na siya na sa Arian. Sa? Oo. Bugsulti kong nana ako, pre. Ikaw ba? Kalma lang. Saan kam sukom no, kahit blood ka lang. Mura ang bugi mong gijudge ang akong kaipon, pre. Saman, ha? Giparehal mo siya ni Mos. Imong kaipon, sad. Ningon na ba yan ko nga basin, pre? Pamagumingo nga mo na gibuhat sa mong kaipon? Oy, Usa ko ni, pre. Basat!
Pre! Wilson! Ayaw, biya, pre. Ako yung makabayad ng imong ipambuwag, pre, hoy! Balik siya! Bayaran na na! Buset! Nakasumpaki sila si Wilson ug ang iyang kumpare nga si Carl gumikan sa among sitwasyon nga wa gyud ko mamaptos. Niinit ang o ni Wilson kay duna kini gisulting bati bahin kanako nga dili madawat ni Wilson. Nag-inom sila si Wilson ug ang iyang kumpare nga si Carl. Ug wa malikayi nga nahisgutan nila ang among sitwasyon nga sud sa dugang panahon namong panagtipon ni Wilson, wa gyud ko mamaptos. Dunay nasulti nga dili maayo si Carl bahin kanako ug iya kong gipariha sa gibuhat sa iyang kanhing kaipon. Butang nga gikainit sa o ni Wilson. Buset! Pre! Wilson! Ayaw, biya, pre. Ako yung makabayad ng imong ipambuwag, pre, hoy! Balik siya! Bayaran na na! Buset! Sa mandron, eh. Kakusog parang tuktok ka. Hala, nakatuog naman di ko din isala. Si Wilson na kitron. Ay, hubog ni sad ni ba? Karo kayo. Wilson, Gayang kable. unsa man ka? Hubog na sad ka? Hubog mo ay? Kaya naman. Sus, nakainom pa ng naunga? Kaya usam din ang akong naam. Bate? Na, wa gyud ko'y gisulti nga ingon anak lab. Gibatian ako sa akong naam? Masa man? Naasiguro kay laki nga naibgan no? Kay gisaway mo naman ang akong naam. Hoy Wilson, naunsa na ko taon nang imong ipanulti? Unsa ko tayo naay naibgan, uy? Mauna na, resulta na si mong giinom. Ibutang unta na sa tiyan, dili sa utok. Wag ko mahubog! Kaya bago sa akong gipanulti. Mao sigurong di ka gusto nga mumabdos kay doon na kay banong manguya buglain, no? Unsa? Hoy Wilson, na masangil na ka nako ha? Ayaw ko din ako gimuhimuhi og sa. Tungod lang kay wa ko mumabdos, himuhimuan ko ni mugsa. Sayod ka gid nga gusto kay kong makaanak. O tingani ikaw hinuon. Pasangil lang na nimo nako. Pero ang tinuod di ay ikaw maoy wa nay gusto nako. Gipulan ka na nako. Nakakita na siguro kag laing babae no nga makahatag di mog anak. Unya karon, ako imong himuhimuan og sayo aron makarason ka nga mobiya ka nako. Isagpa ko di mo. Nakaako ka na sa pagdapat ako karon, Wilson. Day. Kung saan na magsigil na tag-away, magsigil tag-lalis, pero karon na napat ka na. Magbuwag ta, Wilson. Sa tinuod lang, magsige na may og away si Wilson. Gamayng bikil dakong away na dayon. Ug ang pinakaugat sa among awayan, gumikan kay bisan unsa na lang ang masud sa unahuna nga nung wa gyud ko mamaptos. Toxic na kaayo ang among relasyon kay mopasuwabi na ang silos ug dautan nga hunahuna sa usa-usa. Miabot sa punto nga nadapatan ko ni Wilson ug niresulta sa panagbuhat. Resulta ka na. Gitilawan ka lang atong laki ha. Human gibuwagan. Ma, dili man ako'y gibuwagan. Ako ang nakigbuwag. Nahalaw, sige. Usbo na ako, ha? Resulta ng imong gibuhat. Nitilaw ka lang atong laki ha o pagkahuman imong gibuwagan. Mo ba ni gusto ni mong madungog? Mama sadoy. Mama sadoy. Mo ni resulta sa imong kamasinupakon. Sorry, ma. Kung nahatagan pa siguro na ako siyag anak.
Dili unta mi mo santop sa ingon ini ni Wilson. Ay saba di Arian, oy. Ayaw basulag imong kaugalingon. Ang laki Arian ko tinud-anay nga nagmahal nimo. Dawaton niya kung unsa may imong kakuwangan. Kung dili ka man mo mabdos, dawaton na niya. O kung siya man usab gani ang dili makapamabdos, aw dawaton sa na nimo. Ingon ana ra na, vice versa. Dili ki magbasulay mo sa usag-usa. Toxic na kayo ang among relasyon, ma. Magsige na lamig away. Wa day kalinaw. Maotong nakadesisyon kung magbuwag na lang mi. Wa man ko magmahay sa akong desisyon, Yots. Nga makigbuwag ko ni Wilson. Pero to be honest lang, no? Nasakitan gud ko. Meaning, gugmahan juga itong Wilson yut. Dili man hinuna na ako i-deny, Yot. Yes, in love you ko atong karahong dako. O niya yut, basi nung makigbalik ka ha. Dili na, Yot. Sakit kid kaayo, Yot, eh. Pero dili mahitabo nga makigbalik ko. Tingali, pagbuot sa Ginoo nga dili mi magkadayon. Kay dili man mi makabaton og anak. Oh, trulalo. Nya jugjug ba yung gato yut? Pandalo kang ang atams ni mo. Oy, Judy Ann Santos na yun nga makigbalik ka, ha? O, Yot, dili na gyud. Sakit kaayo pero I have to move on. Dili na ko gustong manarbaho dinis dool, uy. Dili na ko gustong makakita pa niya. Maayo nang malayo ko niya. Oy, yut. Wala mo plano? Oy, timing kayo. Nag-hire ka mo agency o domestic helper para sa Saudi Arabia. Mao ba, Zashing? Yinzam! Saman! Ganahan ka? Sige, Yot. Ganahan ko, ana. Tabangi ko, be. Sureness, oy, bayot. Ikaw fa. Jamay gabayatan mo. Sige. Sultihi ko kung unsay angay na kong buhaton. O unsay requirements nga angay na kong andamon. Yinzam! Mo abroad ka? O, ma. Tabangan man ko ni Zashing. Zashing. Si Zashing, good. Katuko akong suod nga amigang bayot. Mao ba? Naaman siya magtrabaho sa agency, ma. O niya, hiring ko na sila og domestic helper para Saudi Arabia. Mao ba? O niya, desidido gyud ka mo apply, ana. O, ma. Mayo nang malayo ko. Malayo ni Wilson. Sos, klaro ba yan ni mo eh. Apiktat o kayo kas inyong panagbuwag ni Wilson, Arian. Dili man na ako ikalimod, ma. Tinuod na. Maubitaw na nakadesisyon kung mupalayo. Aron makalimot ko sa nahitabo namo ni Wilson. Og makamove on ako. Nagkahukom gyud kong mo-apply og trabaho pagka domestic helper sa Saudi Arabia aron makalimot ko sa masakit nga kasinatian sa among relasyon ni Wilson. Nakoy amikang bayot nga na magtrabaho sa usa kay agency. Timing kaayo nga nag-hiring sila og domestic helper para sa Saudi Arabia. Ug ako sad nga broken-hearted, gusto kong malayo sa among lugar kay nasakitan ko sa among panagbuwag sa akong kaipon nga si Wilson. Gagad ko ni Zashing nga mo-apply sa ilang agency. Iya kong gitabangan. Apiktat o kayo kas inyong panagbuwag ni Wilson, Arian. Dili man na ako ikalimod, ma. Tinuod na. Maubitaw na nakadesisyon kung mupalayo. Aron makalimot ko sa nahitabo namo ni Wilson. Og makamove on ako. Ikaw, good. Kung mo di makaayo alang ni mo, hala sige. Tumana ang imong gusto. Basta siguro duha lang. Nga tarong ng pagkalargahan ni mo, ha? Unsa may pagtuon ni mo, ma? Nagbinuang ko? Ay, sus, ang buot na kong ipasabot bataro nga agency. Kana bang legit ba? Ay, ma. Uy, legit kaayo na, ma. Uy, tabi, nagtrabaho si Zashing dito. Maayo kun maon na. Ayo, bayan na, ha? Dili ba in taon na yun ka, makadali-dali og adto kung magkinaunsa ka dito. Si Bako sa intawon ka diha, ma. Uy. Basta, ma. Ako dayon ning lihokon aron makalarga na dayon ko. Congratulations yut, at last. Magalarga na juga. Salamat gid kayo si mong tabang, Yot.
Nadali ang pagkuha nako sa akong mga requirements. Ay, ako fa. Happy for you, yun. Thank you kaayo yun. Kanyang jaman, patod ka sa airport, iniglar gani mo. Kung makalugar ka. Pero og busy kasi mong work, okay ra gid nga dili na lang kamo hatod. Oy, karibels ra. Oo, uy, ako fa. Ay, bayot. Nitog pa na ang eroplano. Hala, uy. Gikulbaan man ko. Wa man lang damhang nga naabot ko sa Saudi Arabia. This is it. King Khalid International Airport in Riyadh. Hala, uy. Huwag ko magtamko. Mauna gini. Nianagin ko sa Saudi Arabia. Lord, huwag tanga ang akong gibating kakuyaw. Kakulba o kabalaka. Ayaw intawad kong pasagti din sa laing nasod. Mga buotan lang unta ang akong mamahibong amo. Ikaw ni bahala na ako, Lord. Stricto ka sa lugnaw aning drivera ko eh. Mahadlok man sa ta. Huwag pagkitingog-tingog. Sukad pagsugat niya ako dito sa airport hangtod na din nga nagsakay ko aning surface. Huwag kitingog-tingog. Dito sa airport, igo rang nag-isa-isa sa gamayng board nga nakasuwat ang akong pangalan. Human, nilakaw dayon. Gipasunod ako niya. Asa ka ko ani niya dadun sa kulbaan man ko eh. Nakaabot ko kog Saudi Arabia. Doon ay misugat ka na ko nga Arabo, pero nahadlo ko ka istrikto og isog man kaayo naong. Way tingog-tingog. Samtang nagsakay ko sa service, dibati na nung ko kahadlok, kay lain man kaayo tinanawan ka na ko ang driver. Nabalaka ko kung asa ka ko dadun sa maong driver nga Arabo. Naabot na, Mia. Mao na tingali ning baya ang akong trabahoan. Hala, kadako pa ining baya, uy. Patay. Nagdoorbell na ning Arabong amang. Wa may tingog-tingog. Ay, kakusog na besa kong kulba. Mayo lang unta og buotan ang akong amo, Lord. Niabli ng pultahan. Agoy, mura naman ikilinog ang akong dugan sa kulba, uy. There is maraming sir. Taylor, Paji. Uy. Di ba din si amang? Mitingog man. Ang tatani, bi. Tatamon. Unagi. Yotari. Sugran. Huwag ko'y nasabtan sa ilang gipanulti. Ug ihawon ko din hinang huwag ko'y mahimo. Lord, please, maluoy ka. Luwas lang kinunta ko din eh. Sit down. Hala. Ay, salamat. Kamao mo din siya mo English. Sit down. Thank you. You're welcome. Good. You speak English. Just wait here. Uy. Umalay response akong giingon nga maayo kay kung English. Pasigwa kasabot.
Oy, wa pa may give mo message si Aryan ako, eh. Ako naman tato siya gitudluan nun saon pag-activate sa roaming sa iyang SIM card dito sa Saudi. Di naman tato siya maglisod. Ay, no worry na ba ako ato ay. Naunsa na makato dito. Naabot na ba ka siya sa iyang destinasyon nga safety siya? Ay, ni message. Ay, may untag si Aryan na niya. Uy, abayos na yun. Yut, na anak ko diri sa bahay sa akong mamahimong amo. Safe ra kong naabot diri. Nakahigayon kog message nimo kay nagpaabot pamangkot sa akong amo nga mugawas. Naara ko sa ilang salayot. Ay, thank you, Lord. Safe lang akong Jamaica. Ako na dyan replyan. Mais mo ka? What is your name? My name is Aryan, ma'am. Madam. Madam Aisha. I'm sorry. Madam Aisha. This is my husband, Harun. Good afternoon, Sir Harun. What is good in this afternoon? Aryan? Nahimamat nako ang akong mga amo magtiayon nga Arabo. Nisamot ang akong kulpa, kay istrikto na kaayo sila'y sinultihan diri kanako. Kaluis sa Ginoo naabot ko sa bay sa akong mga amo sa Saudi Arabia nga safe o nahimamat ang magtiayong Arabo. Mibati ko kakulpa o kahadlok diyang ako na silang kikasulti kay strikto man kaayo sinultihan. Mibati na ko kabalaka. What is your name? My name is Aryan, ma'am. Madam. Madam Aisha. I'm sorry. Madam Aisha. This is my husband, Harun. Good afternoon, Sir Harun. What is good in this afternoon? Aryan? Patay. Kaistrikto ba ini? Answer me, Aryan. It is good for me, sir, because I am here now. I arrived safe. And I am happy to meet you, Madam, sir. And I cannot wait to serve you. I will serve you to the best I can and with all my heart. Very good. I'm beginning to like you, Aryan. Thank you, Madam Aisha. Anaho jahidun. Harun ala ako. Esto muda agidan badu. Harun. No. Here, take this. Oh. That is the list and instructions for your duties and responsibilities here. You have to read it carefully and understand very well. We do not like mistakes. Lazy and empty brain. We are strict. But we are nice if you're a good helper. Understand? Yes, Madam. I understand. Good. Patay. Strict ko na sila. First day pa lang kadi ni mo, Aryan. Nangurog na ka. Pero, wala naman ko'y mahimo. Naan naman ko diri. Paningkamutan lang gid nako nga matuman ako ilang gusto. Hinoon, niagi man gid hinoon big training before mi palarkahon. Maayo gani kay kamaorang mo in English ang akong mga amo. Di kay ko maglisod. Tun-an ko giding maayo iyang gihatag nako. Come and follow me. Oh. Okay. This is your room. Okay. Thank you. May I know your name? If it's okay? Malik. Malik. Thank you, Sir Malik. And you? Aryan.
Aryan. I hope you can't stay long. What? Why? Naila-ila nako si Sir Malik nga kauban nako sabay sa akong amo. Hindi pa ko kabisado kung unsay iyang trabaho o ranggo sabay sa akong amo. Pero sa akong nasabtan, mura siyag sinaligan nila ni Madam Asia ug Sir Haron. Strikto ang akong amo, yot. Uy, halan no. Unya, okay ra ka diha. Okay ho na lang kini. Naa naman ko diri, yot. Ma-breach of contract ko kung dili ko mupadayon diri. Usa pa, wa pa man sa dinoon sila gihimong dili maayo na ako, yot. Kana pa man pagka-istrikto nila ang ako nabantayan. Labi na gid ang lalaki, pilusupo kaayo bayot. Arang-arang na lang ang babae kay murag di kaayo. Murag tarong gamay. Aw ba? Aw, kung na di sila buhaton nga dili maayo nimo, sumbong baya gidayon ha. I-message yug ko. Ya, pwede sa yug ka nga mosumbong sa Philippine Embassy diha or sa Pulo. Taga-tagang contact number sa mga agencies diha nga pwede nimong kontakon in case of emergency, ha? Okay, yot. Sige, sendi ko, yot, ha? Amping niya, ha? Message yun kung makalugar ka. Ikaw sad pag-amping. Manawag pa sa ko ni mama. Bye na, yot. Bye. Manawag kong mama. Kumusta man ka diha, ma? Okay ra ko diri. Ikaw ang kumusta diha? Okay ra sa ko diri, ma. Sigurado ka, ha? O, lagi. Uy, Arian, pag-amping ba yung taon diha? Kaya nakabati ra ba kung nangilad ko nagpatasan ang mga Arapo? Nagali ba yung unsaon ka diha sa imo mga amo, ha? Ay, kaya ra lagi ni nako, ma. Ako na'y bahala sa akong kaugalingon. Aw, ikaw diha mo'y pag-amping, ma. Bawal masakit diha, ma, ha? Wa para ba ko'y sweldo? Dili pa ko makapadani mo. Ay, oo, lagi. Ayaw ka balaka og dili ka pa makapadagod. Kaya niya masagoy kita sa gaming sari-sari store na ko. Sige lang, ma. Kung makasweldo na ko, magpadagi dayon ko diha, ha? Basta kay ayaw nagkikabalakan ako diri, ma. Okay, ragid ko. Amping ka diha, ma. Bye-bye na. Arian, you eat after, okay? Okay, madam. There is a lot of food here. You can eat what you want. Thank you, madam. You are so kind, madam. Don't mention it. Don't forget my tea later. Yes, madam. Arian, bring my tea to our room. Okay, sir. Doon natin kay tulong. Yes, sir. Arian, I will be leaving today. Madam, why? I have a business, and I need to travel for my business. Sir Haron go with you, madam? No, only me. Do not eat until I told you. Sir Haron, I'm very hungry, sir. It's not my problem. I don't care if you are hungry. Sir, please. Go. Stay away from me. Finish all your work. Gusto ko sa kong pagtuo. Nga kong among babay, mauwit tarong ug maayong ang tatar kanako. Pero nga kong among lalaki, mauwit salpahis. Ugwa si madam kay mag-travel sa iyang negosyo, dili ko pakanon sa kong among lalaki. Wa siya'y kaluoy. Ang akong among babay, mao'y buutan diri kanako. Gitratar ko tarong, pakanon og tarong. Pero pait ang akong kahimtang kunwa siya, kay mo travel man siya tungod sa iyang negosyo. Ang iyang bana mauwis salbahis, dili ko pakanon. Paantuson ko sa kagutom. Lahi kaayo ang iyang kinaiya sa iyang asawa.
Naglibog sa ko kung nganong ingod man ana ang iyang pagtratar kanako. Unadate, until I told you. Sir Haron, I'm very hungry, sir. It's not my problem. I don't care if you are hungry. Sir, please. Go. Stay away from me. Finish all your work. I'm done already, sir. Done? You still have the laundry. Yes, sir. I will finish it later, sir. So, you gonna eat later after you finish the laundry. But, sir, you do not let me eat breakfast, sir. And now you don't let me eat lunch also? I'm very hungry, sir. That's good. Go away. Go. Hausa tulog ka. Stop crying. Natigul. Quiet ka rin. Quiet. Dito kita mamalik. Namin sa iri. Here. Sit down. What happened? You don't want me to eat. Oh. You did not let me eat breakfast. And now lunch. I'm very hungry, Sir Malik. Why? Why did he do this to me? I am working well here, Sir Malik. Why is he rude to me? Is he mad at me? Why? I don't know how to answer you, Aryan. Madam Aisha is so kind to me. She said, I can eat whatever I want here. She said, do not be hungry. But why is Sir Harun so rude to me? Wait. I will go to my room. I will get you breakfast. My stomach is aching. Oh, wait. I'll get you breakfast, okay? But I have to be careful not to be seen by Sir Harun. He will get mad. He told me not to give you food. This is secret, okay? Okay, Sir Malik. Thank you. Aray, kasakit sa kuti. Nalipang ko. Grabe kaayo ang akong among lalaki kung makatratar ka nako. Dili ko pahunugon og trabaho. Unya ang pinakapait pa kyut, kay dili ko pakanon. Ngilad kayo batasan. Mukalitlag o kasuko nga way hinungdan. Muhimo og butang nga wa sa rason. Sama anang dili ko niya pakanon. Dili siya masaptan. Gitabangan ko ni Sir Malik palayo ni Sir Haron. Sir Malik. Are you okay now? Yes, sir. Thank you so much. Do not tell Sir Harun that I give you crackers, okay? Yes, Sir Malik. But you still need to have a full stomach. You will get sick. Sir Malik, when will Madam come home? No, exactly, Tarin. I don't know when. Okay, sir. Okay. I will go now. I have many things to do. You take care of yourself, okay? Unsa? Wala gibuhat imong among lalaki. Oyot. Grabe ka ayo eh. Digit masabtan ang batasan. Uy, tigalilisa ka na rabi sa utok ana yun. Murag yun og naisakit sa utok bitaw bayot. Nasakit ko yut, uy. Napas mo ko diri. Maabot man ko ang akong among babae ugma.
Malipay yun ko og naa si Ayot. Uy, isumbong na siya yun, ha? Isumbong yun na. Isumbong sa government agency diha yun. Dili lang sa Iyot. Makaya pa man ako. Tarong raman siya og naang akong among babay. O ba? Uy. Pero og di ka rin makaya yun, no? Sulti ba yun, ha? Sulti yun. O, Yot. Og, Yot, ayaw lagsulti si mama sa akong sitwasyon, ha? Wala, gi. Pero og sobra na ko kaayog yun, ako na lang yun siya sultihan yun. Parehasa na ron, o. Huwag yapon kay kaon di, ha? Masakit sana, uy. Pag tago-tago sa dihaw kaon ba, tago-tago ka kaon, sikreto ba bitaw ka nang pero dili ka makita sa mong amo nga lalaki? Oh, maulay akong buhaton. Panong ka ba usahay? Panong ka? Maulay ki. Kigutom, nagid kaayo. Sakit na kay akong tiyan. Ah, sige na, uy, kay magandang pa kong pagkaon aning salbahis na kong amo. Bayot. I'm done. Feed the leftovers to the dogs. Are you listening? Yes, sir. And you? You gonna eat the whole day? But why, sir? That is my punishment to you. Punishment? And don't ask me why. Nga naman kagdo naman ko'y punishment. Gawa mo ko'y sa nga nahibo. Ito nagrisakit sa utok ng tawhan na da. Ahak ba yan ni, uy? Kutuman na raban ako, uy. Aksyon, nagsakit ang ako. Kalipong mo nasad ko. Dili di pwede. Alaot ko og malipong ko niya makuyapan. Sa palay buhato niya na ako. Wala ba si Sir Malik? Bahala na. Ako ning taguon ng yung sobra. Kanon ko niya. Ani ko matago sa luyo sa CR. Anhinin ako kaunon. Aron dili ko makitaan. Ay, kutom na kaayo ko. Aray! Sakit David. Naikuha ka kung sa balde. Kaysa may naglabay balde. You idiot! Sample! Sir Aaron? I told you not to eat the leftovers. That's how my dogs. But sir, I'm very hungry, sir. Please. Give me that. Give me that. Tungod sa kong kagutom, nagtago-tago ko kaon sa sobrang pagkaon sa kong among lalaki. Bisan pa man nga iya kong gipinahan nga para sa iro ang sobra niya pagkaon. Pero wag gud biduyog nako ang panahon kay nasakpan ra gapon ko sa kong amo ug nabunog na sad ko. I'm very hungry, sir. Please. Give me that. Give me that. Sir Aaron, stop, please. Yawan! Family! To speak! You never listen to me. You did not speak powers! I'm so sorry, Sir Aaron. I'm sorry. Ginoo ko. Ayaw ito kong pasagdi. Maluoy ka. Gusto na kong busubog sa agency sa Shing. Di sobra na siya. Dili na maayo yung gibuhat na ako. Halos mamatay ko siyang pagbunog na ako. Isumbong na na. Isubra na ng arabuha. Magbravo na ko na niya, ha? Pati man,
O pwede siya mauli, wapa mauli ang imong among babae? Karon magkuno to mauli. Inigabot niya. Day off ko sa shig. Gusto ko mo relax. Makigbitsad ko og mga Pinoy OFW diri. Mga ayoko nila og advice asa ko dali manawag para isumbong ko ning akong among lalaki. Sige yun. Maunay buhata, ha? Kay ako sila i-report din sa agency ang nahitabo ni mo diha. Sige sa shig. Salamat kaayo. What happened to your face? There's a lot of bruises. Who did that to you? Madam. My husband did that? Tell me. I said tell me. Yes, madam. But please don't tell him that I told you, madam. Why? Because he told me not to tell you. Hayawan Harun! Madam. Can I have a day off tomorrow? Sure. Yes, you can have. You can have your day off tomorrow. Daghan na di mga Pinoy o Pinay din yun eh. Mayo ka di kikihatod ko ni Sir Malik. Ano mo dito? Kaya Tabian. Hi! Ano? Hi, bago ka din eh? Naka-day off ko. Ug gihatod ko ni Sir Malik sa lugar din adto kasagaran manuroy ang mga kababayan nga OFW. Ug tuod man dun ako'y naila-ila nga OFW sabsama na ko ug nalipay ko kay usab-sab siya kabisaya. Yes, bago ko. Time pa, Bisaya ka? Oo, Bisaya. Gisuwayan lang ti kag binisaya kung kasabot ba ka. Salamat kay nakasabot na di ay. Bisaya sa di ay ka. Kaayo, uy. Ay, salamat. Kaya nagiday ko ikasinabot dire. Mapay pag-abot ni mo dire Saudi? Dili, uy, taon-taon na. Pero karon lang yun ko naka-day off. Mao ba? Ako din si Arian. Ikaw? Alice. Nice meeting you, Alice. Nice meeting you, Sad. Balik ta sa imong amo. Unsa to? Dili ka papahuwayon? Uy, surprise gud anang imong amo. Di manggali ko pa kanon. Unsa? Uy, hala, dili na mao Arian. Ireklamo na, uy. Asa man sa ko mo reklamo? Sa uwa. O bisan unsa nga government agency din eh. Sige. Musulti lang unya ko kung dili na nako makaya. Okay, sige ha. Ang ganahan ka mo uban namo? Asa man? Nari paliton dito sa murag tiyanggihan gani, murag tiyanggi din he. Uban namo na. Aron ka makasuri-suri sad ba? Sige, uuban ko. Niya unsa may imong napalit? Ay, kinirang usa uy. Souvenir nila diri. Namili ra ko baratuhon god. Hello, ladies. Ayaw ko ka. Buhi ko. Buhi ko. Let me go. Come here. Ay! If you scream, I will kill you. So just shut up. Please, let me go. Diyos ko. Nga nagitugutan man ni mo nga mahitabo din ako. Nga man. Girip ko sa mga salbahis. Girip ko. Ay naman itong tabayan sa mga OFW. Asa naman ito tapi? Ato na ba kukuha o ni Sir Malik? Pangitaon ako.
Mauda sa siyang girape ko, tiri. Ha? Why, ginuho ko? Saan ba kita buwar yan? Ha? Ano na-rape sa taon ka diha, uy? Paminaw sa siyang isultihan tikas na hitabo. Dalion ko rin akong gibuhat. Kaya murag, lain man akong pamati. Dalipong man ko. What happened to you, Arian? Arian? What happened? Oh, Arian! Good that you are awake now. What happened, madam? Why are you pregnant? What? I'm pregnant? You stupid idiot! This is not acceptable. You will go back to Philippines with no salary. What? Why? No, please, madam, no. That is Byron. You will not receive any salary. You are pregnant. Go back to the Philippines as soon as possible. Ginoo ko. Hello, uwe. Kapait ba yan ang imong gidangatan, Yuts, uwe? Pero sige lang, amo naman yung gilihok si Jinsi. Nasugda naman din ako og file ang kaso batok sa akong amo sa Shing. Ako nalagiri ipadayon. Bahala ka sa ang resulta ini. Ang importante nga makuha nako ang akong sweldo. Di pa na basta-masa na gani ko. Ni maabdos nako. Dili pa gyud ko nila sweldohan. Maong i-fight gid din ako akong katungod sa Shing. Gipapaulig ko sa Pilipinas sa akong mga amo kay nimabdos man ko. Resulta sa pag-rape sa salbayis nga Pakistan. Pero ako tagay sa konsweldo sa akong amo. Ako kining fight, ni file ko og kaso. Ukaluwi sa Ginoo ni dao ko. Ug nakuha gyud nako ang akong sweldo. Dini na lang kutob. Daghang salamat. Inyong magtatampo, Arian.